Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din kining atong live stream makita. Ako si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad, usa ka arsobispo nga Roman Catholic dinhi sa Archdiocese sa Osamis ug Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Ako gaauhag kaninyo nga nining ato nga pagsaulog sa season of creation nga gasugod niadtong September 1 hangtod sa Oktubre 4, kita unta makahinumdum nga atong panggaon ug alagaran ang ato nga kabuhatan. Atong hinumduman nga ang tema karon sa season of creation mao ang to hope and act with creation. To hope and act with creation. Ngano man gyud nga ato man yung alimahan ang atong kabuhatan. Ngano man gyud nga ato man yung alimahan ang ato nga palibot. Ngano man gyud nga ato mang amumahon ang atong bukid, sapa, kakahuyan, langgam, mga bulak tungod kay kini sila gamantala man sa gahom sa Ginoo. Kitang tanan makakita sa mga butang sa atong palibot, importante unta nga kita mahinumdum sa gabuhat niini. Ug busa niini di ay season of creation. Kita di ay giauhag nga mahinumdum kita sa gahom sa atong Ginoo nga maoy mihatag og pagpaila kanato nga kitang tanan mga piniyalan lamang niining mga butang nga atong nakita. Hulungan na ang kwariing din kini makahatag o kadaot sa ato nga mga kasapaan. Hulungan na ang pagmina tungod kay kini makadaot gihapon sa ato nga mga katawhan labi na panahon sa baha ug sa uban pa. Hinaot nga ang ato nga pagkapiniyalan mamahimo gayud nga maoy pirming mupatigbabaw sa atong panghuna-una. Season of creation, usa ka pahinumdum nga kita muhatag og bili sa kabuhatan sa mga butang sa atong palibot. Kita giauhag sa atong Santo Papa nga aron malig-on pagayon o mapuno sa pamaagi nga kita makaalagad gayon sa ato nga palibot. Giawag kita sa Santo Papa nga atong basahon ang iyang gipadala nga usa ka sulat nga giuluhan og Laudato Si. Kining Laudato Si nindot kayo kini kay gahisgot man kini bahin sa atong creation, sa atong kinaiyahan, sa ato nga palibot, sa ato nga kabuhatan. Hinaot nga kada Katoliko, kada matuohon ug kada tawo nga adunay pagpangga sa ato nga kabuhatan, sa ato nga kalikasan, sa ato nga palibot. Hinaot nga mukuha kamo og mubasa nining gitawag og Laudato Si. Padayon kita nga moatiman ug moalagad sa ato nga palibot kay pinaagi niini kita lig-unon aron kita mamahimo gayud nga sukaranan sa paglaom alang sa atong umaabot nga mga kabataan nga mamahimo na usab nga mopuli kanato. Ato yung hinumduman ang maanindot nga pulong ni Saint Francis of Assisi. Diin siya mingon, Brother Sun, Sister Moon. Gapasabot kini nga siya dunag yoy kalambigitan sa mga butang nga niya sa iyang palibot. Ug kini nagpaila nga sanglit doon nakita kalambigitan sa mga butang sa tong palibot, ato kining atimanon o gamiton sa husto nga pamaagi. Sa panahon nga kita moabuso sa mga paggamit niini, kita nakahatag og distroso kadautan sa ato nga kalibutan, sa ato nga palibot. Busa importante kaayo atong higugmaon, hatagan og pagtagad, atong alimahan ang ato nga palibot. Busa kadtong nagpalabay lang pirming mga plastik, hangyoon ko kamo nga inyo gyud kini nga hunungon kadto nga kining kadto nga mga
namutulag mga kahoy, hangyon ko kamo nga kining doon na tayo gitawag og selective cutting of trees para dunay magpadayon sa ato nga katubigan o sa ato nga mga kasapaan. Sa laktod nga pagkasulti sa ato karong pagsaulog sa season of creation, diin ang atong tema mao ang to act, to hope and act with creation. Ato unta nga mahinumduman nga kita mulaom og mohimo nga makig-alayon aron mo improve gayon ang ato nga palibot og kabuhatan aron kita makahimo sa ato nga obligasyon sa atong pagka-responsable dinhi ning kalibutana. Padayon kita nga moatiman sa atong palibot, padayon kita nga responsable sa ato nga pagpuyo ning kalibutana. Never abuse creation, because the moment we abuse creation, then it will lead to destruction of this world. Hinaot nga inyong patalinghugan kining akong awhag nato aron kita maka-focus gayon nga doon na ditay responsibilidad alang sa kaayuhan sa atong kalibutan. God bless, mabuhay tayong lahat.